kining sugua sa Ginoo murag pirmi-pirmi gini natong matiman-an kay kabahin man ni sa gugma, pero pirmi sa ni natong dili sundon. Kinsa man ninyo dinhi ang naka-perfect gid aning maong sugo tas ang kamot. Duko-duko lang ana niya. Mao ni hinungdan nga galisod sa tas atong kinabuhi karon kay ngano man matud pa ni Kristo nagsukad ni ining duha ka sugo or usara man gid ni nagkuan lang nagpartner lang bagitaw tog twofold commandment. Nagsukad ni ining maong sugo ang tanang balaod ni Moises ug sa mga propeta. Hangtod na karon apil na ning ato mga balaod dinhi sa atong kuan kaning ato balaod ba dinhi sa yuta ba manita na ng traffic rule o traffic rule. Ingon man diring Ginoo higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon, o di ba? Nya higugmaa ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong sa to kasing-kasing, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kalag. Traffic rule. Pag-abot mo sa iskina, why kuan, why pulis. Pero stop, nya hawan king karsada. Saan? Mulahos? Dili. Kaawa, bitay gatanaw, lahos. Kay, buang ko diri, wa man ni tao, lahos. Kanang no parking. Kanang no parking ba? Imong parkingan. Ang kahasos, maglisod ani akong silingan. Maglisod ani ang ubang mga kanaganing motorista. Kay ni parking naman kus karsada nga no parking man eh. Labi na jud gamay-gamay ang karsada. Nya maghuna-huna man kas imong silingan, sahi ra ba sagog ikay maglisod og lusot? No. O di ka mo parking diha. Nyawa na niyo buhata. O kanang kural. Ana, tanaw nimo galisod imong silingan og agi. Nya ikaw nahigugma kaniya sama sa imong kaugalingon. Imo ding itugot nga maglisod siya agi. Tungod lang gid anang imong kural, tungod lang gid anang imong tanom, di gid nimo nakuhaon aron mo dako-dako. Dili imong kuhaon kay nga naman sama gud sa imong kaugalingon. Maghuna-huna gyud ka sa katilingban. Mao ni siya karon ang kinaiya sa COVID. Ang COVID nagtudlo nato sigurua imong kaugalingon. Sigurua gyud mo na i-quarantine kag nana kay COVID. Ikaw na lang usa haron di ka mahitipon sa imong kaning kuan, imong katilingban. Mao ni ron ang COVID. Yawan on gining batasana. Kana bang isiparit ka ba? Kanang ikaw-ikaw ra gyud ba? Ana, may lang gani kaya nga atong respond, ang respond nato ba? Kuan, katilingbanon kay pandemic man siya. Ni-respond pud ta naa say ni-risgo ang ato mga frontliners. Pero nasubo la sa kotong uban intaw natong frontliners nga ning ingon nga mag-strike me. Kay wa mi tagaig saktong sa titawagan to nila. Allowance mo to? Unfair ni. Kami pa'y gahago diri. Mura man sagsakto hinoon. Pero og imong unahon-naon, siya kag mo strike silang tanan. Usa ka semana lang di silang mo duty, pila ka bukpatay ka, kawa na matiman sa oxygen. Ana bang ang pag hunahuna sa katilingban sama sa imong kaugalingon, risgo na. Risgo. Mao na ang gibuhat ni Ruth diri sa unang pagbasa. Kinsa ninyo dinhi nga mabiyuda nga adto mo puyo siyang ugangan. Tasang kamot. Nya ang imo pag yung ugangan di pag di mo kadugo kay Moabites man to si Ruth, di man to siya Israelite. Kontra man ang Moabites ug ang Israel. Pero natatimingan lang nga naminyo ditong anak ni Noemi, kaning bakwit man sila. Nabiyuda si Ruth.
namatay ang anak ni Noemi, siya na lang, ugangan na lang og umagad. Motong ningon, out of delikadisa, ningon in taon ang, kasi tawagan ni, ugangan. Na, ang imong bilas, kay duham to kabukiyang anak laki, nakaasawa sa duha ka dito, niya ang duha sad kalaki ambot nganong namatay to gihiluan ambot unsa kato nagdungan man sad kamatay hinoon napuo ra man katuig niwa say mga anak way mga anak ba mo to nga niingon si Naomi nga ato na mo to imong bilas ni uli naman to siyang katawhan siyang tribe ikaw uli sad kini man kay tribe dinhi nakadungog mo tubag ni Ruth awa mo kadungog. Sige, atong basahog usab kay basig tuo mo ako ray gamugna-mugna ani. Ingon ningon diri si Ruth nga nga naman to. Di man din maode. Naring ingon siya diri ay. Apan mitubag si Ruth, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka paingon mukuyog gayod ako bisag asa ka mo puyo adto usab ako puyo ang imong katawhan mahimong akong katawhan ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Unsa man ning pagkatubaga? Kasabot mo ani? Wa mo kasabot? Nga ang gihigugma day ni Ruth dili ra ang iyang bana. Giapil niya higugma, ang gihigugma sa iyang bana. Karon ra ba daghan kayong mga mga in-laws nga wa na magtigdanay. No. Kaya ang imong gihigugma kana ra yung imong gipangasawa or kanang imong gipamana. Nya kanang igsuon nga adik anang imong bana, kanang naang igsuon nga kusog ay manglibak nimo, kanang imong sa tawag na bayaw nga kusog ay mudaot nimo, imo nang kontrahon. Kanang imong ugangan nga kusog ay muyaw-yaw, musaway pa nimo, imo dayong kontrahon. Una nga na magpa-counseling bitaw nako, pader nabugatan gyud ko aning inahan sa kong bana, mao man nimo guba sa among relasyon. Pader nako di man na magguba basta imong higugmaon sa grabe sa kay batasan pader oy. Ako naman hinoy sigihag atake nako, mao lagi na. Higugmaa lagi. Ana, sabi sa daog-daogon ako. Ano po, higugma gyud. Ana. Pagpakamatay anang ugangana. Ngano man? Gihigugma ko na sa imong bana. Di ba? Ya ka mo, nahigugma mo sa Ginoo. Kusga. Kusga pa gyud. Kana. Nya nahigugma mo sa gihigugma sa Ginoo. Kanang mga adik, gihigugma mo na sa Ginoo, nahigugma mo. Kanang mga binilanggo, iya mo nang gihigugma, nahigugma mo. Oh, kanang mga way balay, gihigugma mo na sa Ginoo, gihigugma na ninyo. Inyo nang pasudlon sa inyong balay. Inyo nang papuyon. Kanang mga kawatan, gihigugma mo na sa Ginoo. Kanang mga tulisan, gihigugma mo na sa Ginoo. Inyo nang pasudlon sa inyong balay. Kanang mga kriminal, gihigugma mo na sa Ginoo. Katuganing kriminal nga nalansang sa krus uban niya, gidamgay niya sa paraiso. Nya kamo, inyong pasudlon sa inyong balay, ang katong nagpatay sa imong bana. Hotdon mo. Pero, di man na question, mo lagi na, risgo ba? Risgo. Ang pagtuman anig, di ta ka maong mo risgo, kanimang gugma, it's it is the greatest risk in our lives. If you say, I love you, patay ka diya. Risgo gina. Oh. Ingna ko na imong tupad, be. Ingna yung tupad. Ingna, morisgo ko para nimo. Sige, ingna. Ingna, morisgo ko para nimo. Ako na, masulbad ning COVID, kung daghan nato morisgo, pasabot, musugod bag higugma ba? Nga di na ang atong kaugalingon mo'y atong higugmaon. Ana, mo na nga kung tanaw nimo naglisod imong silingan tungod sa imong gibuhat nga agianan nga way klaro,
ninduta ang agianan aron di siya maglisod siya, pastan padir ako sa mo gasto ana, hurot man sang akong kwarta, risgo lagi. Ngana, kung ang pari tanaw niya naglisod ang iyang mga parisyoner, ang tanang kolekta ihatag na niya dito. Pero binlan sa jutay kamay lang. Pero ihatag ihatag oy tanan ana ka risgo sa napader aw risgo. Pasabot ang nahigugma di ay andam malimot sa iyang mga priorities o sa iyang mga securities. Nya anha diha mahimotang very secured, very contented. Tanawan ng mga tao like ni San Bernardo Abot. Kung biyan ni sila, dato biyan ni sila, pero highly religious lang. Ni risgo siyag biya aron musud anang naang monasteryo nga arang-arang ning amo mga pari kaming mga dayusisan gitawag mamig secular kay mo involved mami og ingon ana ninyo ani kadto sila adto to monasteryo abi ba anto mingaw gistanan og biyaan yang kalibutan pero kay gitawag man siya sa pagtabang sa mga tao kay napanahon man to nagkabuak-buak mga atong simbahan, kadaghan man atong simbahan nagkabuak-buak ning abot man gani inig tulo ka Santo Papa atong simbahan, apil gani ni San Vicente Ferrer atong panahona nga natulo ka buk Santo Papa gitawag nag sisem kana bang pagkabahin-bahin pulos Katoliko pero nag-away inana siya mo ini risgo og kuan suroy sa tanang mga simbahan nga maabot sa iyang kapasidad nagsuwat sa gigamit niya iyang tanang utok ang iyang kapasidad sa pag-analyze aning atong doktrina aron lang malinawon ang nagkagubot nga katilingban. Kanindot no mo na kinaiyas ato mga political leaders o church leaders karon dinis Pilipinas lang. Kanabang muhunong na taaning pagsigig dinautay, muhunong na taaning pagsigi bitag kanabitang partido gyud nga kontrapartido ang atong ihingaan dayon. Ina lang ko-partido. Ko-candidate. Dili kontra-partido. Sa ato palang pagdagan ang pagdagan pa lang nila sa politika kontra na. Mo nang inighumas eleksyon kontra lang gyapon. Ang napildi o kay kontra-partido gun anako. Hangtod na lang noon ang banag asawa nga lain-lain og partidong gilabanan nahimo sang kontrapartido. Hastang mga pari nga lain-lain sa gilabanan kontrapartido na sad sa iyang isig ka pari. Hastang nagdungan og simba kay kontrapartido kontra na sad bisag naghiusa dinhi simbahan. Ang gatudloan ni kaning ato mga leaders nga ginganlan lag kontrapartido usbon tanan ang word nga kontra. Sa may ilis ana daghan man gid mo dinhing mga LGU la ilisi na ninyo ayaw na nang kontra ha kita ra say mudag nasod unya ga kontrahay matud para ba ni Kristo ang usa to ang usa ka panimalay nga nagunay away dili mo tunhay malusno na ang usa ka gingharian nga nagunay away malusno sad na ang usa ka nasod nga magunay away lusno gyapon. Hala di na nato gitong kontra higog maay na. Moingon na si di lang ta mo mention kung saan ka og asa ka mo puyo adto ko puyo. Ana ba no? Og unsay imong partido akong partido. Ang imong sa to og asa ka ilubong adto ko ilubong. Nindot inana no? Ako di amang ko yuta diring dako-dako kani ako kumpare naaman ni mga 70 hectares nga yuta kaning ako gamay-gamay ra ni mga 20 hectares ra man ni og kami mo'y mudaog ug ako sa imo ug ako'y mudaog i-offer ko ning akong 20 hectares para puy-an anang mga way balay dinhi sa ato kanang nag-squatter akong hatagan diri giyuta nya ipatikad ko ni ambotis pare og iya baka ipatikad ni sa abdi tingali ko pilde pero wa sila mag-away, di ba? Kanindot ana no? Awa mo nindot Kanusa ka na may tabo no? Kondo na natay gugma.
Mao nang gugma ra jud gikinahanglan. Mao na the greatest commandment is love. Because only love can fulfill all laws. Kana lang atong balaod nga national sana kana ganing kana tong constitution bas Pilipinas ba unsa man na atong preamble gikan no be i-recite ko na yung preamble. The sovereign Filipino people. Sovereign kasabot mo nang pong sovereign aba i-research na ninyo nganong giuna man ang word nga sovereign. Filipino people, we the sovereign Filipino people. Kisa man ninyo din yung walking dictionary unsa nang sovereign. Kagawasan. Ambot lang ninyo ako kay bawa na yung sanang sovereign. Nagkahugpong ligon nga pagkahugpong nga katawhan. Tanawag kung sa mentality na to. Ligon tang nagkahugpong nga naay kaugalingnan. Waoy, atong gitugutan ang atong hunahuna nga magsiging ingon mo abroad ko kay tuwa dito ang paglaom sa abroad, tuas laing nasod ang paglaom. Lahi kay tas ubang mga nasod like Japan kanang nang uban galisod sila anang hunahuna, awa sila ana. Grabe kay anhi ko magpakamatay. Ako ning nasod, amo ning nasod, pakamatyan ko ni. Anhi nako ibuhos ang akong abilidad, ang akong tanang kapasidad, aning nasura. Ana, dili kay magsingin, trabaho yung kanyo ko, kani stepping stone ra ni nako, abroad yun ko. Ana, gitawag na siya og colonial mentality. Kana bang nakolonize ang atong utok ba nga nagdiscriminate na tas atong nasod nga di ta mabuhi din. Sakit kay palandongan kanang nabatay mo nako ada pader ug anhitas atong nasod di ta mabuhi, patay ta. Hastang luuya. Usa ka sovereign Filipino moingon patay ta anhitaning nasura. Si Naomi o si Ruth lahi. Wa siya kahibawog unsa tong nasod ni Naomi. Asa kapadong kuyog ko nimo. Kinsay imong katawhan, akong katawhan. Kinsay imong Dios, akong Dios. Asa ka mamatay, adto ko mamatay. Muna si Ruth, usa sa mga kanang ancestors ni Jesus. Ang iyang usas iyang mga anak maoy nahimong ancestor ni Jesus. Ninggawas si Jesus gikan kaniya nga foreigner. Di ba? Basahan ninyo Matthew chapter 1 ko kay baw. Kana bang genealogy of Jesus? Gimension is Ruth. Oy, gimension. Foreigner. Gimension. Nindog tayo.